akong sundo ni naka-printa din sa program. Karon mauna ang pag-check sa ato na attendance sa matag pamilya na inyong nakita sa tubangan. Parte sa Basko mga igsoon, mo may nakabutang ako sundo ni ang ato na printed program pag-check sa mga pamilya nga ni Andre. Unyang hapon, naipunto siya kay family presentation na ito unyang hapon. Okay, aking tawagon pag-una ang pamilya ni... Okay. Ako yung tawagon pag-una ang pamilya ni Nayolita. Tindog na tadri. Paliho. Okay. Ang kanang pamilya gikan sa... Okay, daliw na nato kay isulod na to ang atong lesson study review. Okay, pamilya ni Nayolita. Paliw na tayo tindog. O niya andam na ang pamilya ni Tayumigo. Ang pamilya ni Tayumigo, katong mga pamilya na niya, paliw, kontakan ninyo ang inyong mga kapatitingan. O sa pamilya kung wala din karon, kinahanglan ilang hapon, nga niya din karon ato gyud patambungon mga ikagaw, no? Kani siya ang pag-check lang siya sa pan. Ready lang nato nga photographer. Okay. Dali, ang tanay bisa. Okay, sunod.